Hello guys, welcome. In this video, mag-solve ko duha ka problems nga related sa centroid of an area. Unsa nga mga figure ang atong kuhaan og centroid? We have this problem 1 and also we have this problem 2. Sige, di na ta magdugay. Birahan na nato ni. Problem 1. What are the x and y coordinates of the centroid of the area? Muni ato ang figure. Kung ato lang ning matamatahon, this is our y-axis, this is our x-axis. Natay figure nga duha atong nakita nga regular shape. This one and also this one. Base ato ang nakita, ato nang ma-analyze nga ang iyang centroid along x-axis is 3 cm. Base atong nakita, kung mo na atong origin, di ba diri 0, 0 man eh. Ato nang ma-estimate nga ang x-axis nimo nga ang centroid sa imong x-axis is 3 cm. Nga naman, ang total length nga naa sa x-axis is 6 cm, di ba? This one. Ug kani mo man imong centroid. O na ka idea nga that is 3 cm. Diri gid ka nga part na imong x-axis. Regarding sa imong y-axis, na naka-idea nga dili gina siya pwede equal to 4 or greater than 4. Kaya kung mo equal to 4 ka, diri or greater than 4, mali nang ginadaan nga naman, di man na mabalance. Og dili po ka pwede nga greater than 6, di ba kanit total height ani is 6 man. Kung mulapas ka nara diri nga part, wala na nimo na igo ang imong main nga figure. Nga ang imong centroid sa y-axis must be less than 4 cm. Para atong mahibaw-an unsa gyud ang iyang accurate nga centroid, ato ning isolve gamit ang equation nga atong na-learn from the previous video. Karon kung atong tan-awon na ato ang figure, natay duha ka regular shape, rectangle and also a rectangle. This is our area 1 and this is our area 2. Again, first attack nato is to find the total area of this figure. Mo lang naataan nga equation. Total area is area 1 plus area 2. Therefore, area 1, you have rectangle man ang area is length times width. So, we have 2 cm times 6 cm. 2 cm times 6 cm plus area 2, 2 cm times 4 cm. Kung ato nang isolve, we have area total of this figure is 20 cm squared. Ang next natong himuon is to find the x and y axis of the centroid. For x coordinate, we have this equation. X-axis of the centroid equals summation of xcn times area of each regular shape over total area. Nakuha naman ito ni ganina nga 20 cm squared. Therefore, we have this one. Centroid sa imuhang x-axis sa imuhang area 1 plus centroid sa imuhang x-axis sa area 2. O muna ipasabot ani nga equation. Therefore, we have this one. Area 1 and area 2. Muna ang imuhang centroid along x-axis, we have 3 cm times area 1. Diba mo muna itong area 1, 2 times 6 cm. 2 times 6 cm, mo man ni area 1. This one, kana, kunik mo na siya. Plus 3 cm times 2 times 4 cm. Mo ni ato ang area 2. Kani nga figure. 2 times 4. O kaning 20 cm squared, mo man itong nakuha ganina sa imuhang area total. Ang pangutana karon, kaning 3 cm nagrepresent ni sa imong xc1 o kaning 3 cm nagrepresent ni sa imong xc2. Ang pangutana giunsa na pagkuha. Mag-start ko sa centroid along area 1. Kaning 3 cm mo ni ang centroid ni area 1 along x-axis. Si area 1 is along x, always kita mag-start sa origin. Ang x-axis ni area 1 is kani iyahang base. Kabantay mo kani. Pila man iyahang total length ani o this one kani. Nakay total length nga 6 cm, di ba? Unsa may half sa 6 cm?
nakay 3. Diha na gikuha kani. How about ni si area 2? Mao man ni. Giunsa man nato pagkuha ang 3 cm. Take note kung tan-aw na to si area 2, ang iyahang base mo ni ang naka-connect sa x-axis. Pila may distance? You have 2 cm. Unsa may half sa 2 cm? That is only 1 cm, di ba? Supposedly nara dia sa center 1 cm. Pero base na tinga mo nga nganong 3 cm ana. Take note, always yun ta mag start sa ato ang origin. Asa man nag-originate imong x and y axis, di ba diri nga point? Diri man na imong 0, 0. Therefore, kung diri nga point, that is 2, 2, and 2. Di ba? Kay overall, 6 man iyang pinakataas nga height. So, we have 2 cm plus 1 nga centroid sa imuhang area 2, mo lang naatay 3 cm. Muna kung atong i-review, asa gikan ang 3 cm, kani, kay mo ni ang centroid along x sa imuhang area 1, ug ang distance ani again, mo ni siya 3 cm. For this one, 3 cm, this one, mo ni imuhang centroid along x at area 2, that is also 3 cm. Again, always kita mag-start sa imuhang x and y axis. Kung atong isolving na sa imuhang numerator, we have 60 cubic centimeter divided by total area. O kung inyong tanawon ning centimeter, kung imo ning i-cancel out, kani mahimong centimeter, kaning sa imuhang baba, imo na ning ma-eliminate. Therefore, ang ato ang centroid along x-axis, we have 3 centimeter. Ug mao ni siya ang pagkuha sa imuhang centroid along x-axis. Sakto ato ang estimate ganina nga ang centroid along x nagyud siya sa 3 cm. How about ato ang y? For y coordinate, same equation pero mag-focus na ta sa ato ang y axis. Mo lang natay y centroid of area 1 along y times area 1 plus centroid of area 2 along y times area 2 over total area. Again, ang area 1, area 2, area total, amo ra gyapon atong gamiton sa atong nakuha ganina sa atong previous nga solution. Mo na imong area 1, this is your area 2. Mo ra gyapon ni area 1 2 times 6, area 1. Then ang area 2 2 times 4. And then area total 20 cm squared. Karon ang pangutana giunsa pagkuha ning 5 cm ug 2 cm. Unahon natog sabot si 5 cm. Kung atong tan-awon si area 1, mo ni ang base kaning part 6 meters ang naka-attach kang x-axis. Karon kay sa y naman ta, pila ang height nga naka-attach niya? O total height sa imuhang y-axis kani. Di ba na kay 2 cm? Kuhaon na to ang half sa imuhang 2 cm, that is 1 cm, di ba? Naragay na diri 1 cm katunga aning imuhang 2. Pero nganong na 5 ni? Again, kay always ta mag-base sa imuhang origin. From origin padung diri sa imuhang area 1 na kay 4 cm kani. 4 cm plus centroid sa imuhang area 1 nga 1 cm mo nang nakakuha ta og 5 cm. How about aning 2 cm? Kung inyong tan-awon si area 2 naka-attach na siya from our origin, di ba diri or sa to ang reference point, naka-attach naman na siya. And ang total height ni area 2 at y-axis na kay 4 cm. Kung atong kwaon ng half ana 2 cm, so nara na diri ang part. Munang diri ni gamit ta og 2 cm. Muni ang centroid ni area 2 at y-axis. Para atong mas masabtan, atong i-review giunsa ni pagkuha si 5 ug si 2. Di ba mo ni imuhang centroid sa imuhang area 1 at y-axis? That is 5 cm. We have 4 plus 1. 5 cm. Then kaning 2 cm, this one, centroid of area 2 at y-axis. That is 2 cm. Kana nga height.
Kung ato ning isolve ang sa ato ang numerator, we have 76 cm cube over 20 cm squared. Therefore, ang imuhang centroid along y-axis, you have 3.8 cm. Sakto ato ang calculation na dapat ang imuhang y-axis is less than 4 cm. Karon kung ato ang i-plot ang ato ang nakuha nga 3 cm and 3.8 cm, naragi na diri nga part. Ug mao ni ang centroid of an area sa kini nga figure. Karon mag-solve lang po ta og lain nga problem. Problem 2, same ra gyapon og pangutana, x and y coordinates of the centroid of the area. Mao ni ato ang figure. Before ta mag-solve, ato sang analyson. Ang imong main nga shape is you have this rectangle, dayon gipaksian og circle og square. Kung imong estimate ton ang iyahang total nga length along x-axis, you have 8 cm and along y-axis na kay 10 cm. Pag atong matamatahon ang centroid ani, ang imong x naagi na siya sa 4. Di ba kani? 4 or less than 4. Dayon ang imuhang y, di ka pwede mag 5 cm nganuman. Ang 5 cm nara na diha. So naigo siya sa bangag, dili pwede. Dapat imuhang y ani is less than 5 cm. Kaya tanawa kung diha ta centroid, maigo siya sa bangag. Nanta idea nga ato ang y-axis must be less than 5. Sige, para makuha na to ang accurate value sa x and y-axis, ato nang sugdan ang pag-solve sa problem. Again, first attack na to, kuha na to ang total area. We have area 1 minus area 2 minus area 3. For area 1, we have this rectangle, we have 8 times 10 or length times width minus area sa circle. Ang gihatag kay diameter man, ang area sa circle with respect sa imong radius is naa kay pi r squared. Kay diameter man ang gihatag, mogamit ta og 1/4 pi d squared. Ang imuhang diameter nga ang value is 4 minus sa imuhang square na kay 2 by 2, so 2 times 2. Kung ato ning isolve ato ang total area, naatay 63.43 cm squared. Karon kay natay value ani, pwede na tong ma-solve ang imuhang x and y axis of the centroid of the area. For x coordinate, same equation atong gamiton. Kung atong kwaon ang iyahang equation ani, we have area 1 ganina, then area 2 kani mura man ni atong gisolve ganina, then area 3 over value of total area. Karon atong subton asa gikuha ning 4, 5 ug 2. Ug mo ni siya ang imuhang centroid along x-axis sa imuhang kada shape. Direta sa 4 cm. Si 4 cm is this one. Kay ang imuhang area 1 nga rectangle, ang iyahang length along x total of 8, di ba? Mo man ni. Kay 8 cm man unsa may half sa 8, mo nang nakadiri ay 4 cm kani. How about aning 5 cm? Ang 5 cm is ang centroid sa imuhang circle. Kay along x man ta, always ta mag start from the origin. Naghihatag naman diri nga 5 cm, di ba? Mo ni siya 5 cm. How about si 2 cm, this one? Mo ni ang centroid ni square. 2 by 2 man ni kabaluta, that is 1. Always man ta mag-start sa origin. Naghihatag man diri nga 1 cm. Munang 1 plus 1 na atay 2 cm. Munang mo ni imuhang 2 cm. Kung atong isolve ning naa sa imuhang numerator, makakuha ta og value nga 249.17 cubic centimeter divided by our total area nga 63.43. Kung ato ning i-calculate, we have 3.928 cm.
Ug mo ni ato ang value sa centroid along x-axis nga less than 4. Kay nahuman na ta sa x-axis, diri ta magsunod sa imuhang y-coordinate. Again, same equation but we have to focus on your y-axis. Ug mo na atong nahimo. Again, this is your area 1, this is your area 2, and this is your area 3. Wala gyapon na usab. And also your total area nga atong na-solve ganina. Ang ato ang sabton asa gikan ning 5, 7 ug 2. Okay, mag-start ta kang area 1 nganong 5 man ni. Kung atong tan-awon si area 1 along y-axis, ang total height niya along y is 10 cm. Unsa may katunga ni 10 cm? Naatay 5 cm. Ug mo ni siya ang atong centroid sa area 1, that is 5 cm. Karon kaning 7 cm. Diba sa circle naman ni area 2 mo man ang centroid. Gihatag naman iyang height nga from origin, kana nga point from origin atay 7 cm mo ni siya. Then kaning 2 cm, this one y man ta, this is centroid niya na kay 1 na always man ta mag-base sa imong origin. So 1 plus 1 mo nang natay 2 cm kani. Karon ato nang nasabtan kung giun sa pagkuha ning 572, kung atong isolve ning nasa ato ang numerator natay value nga 304.035 cubic centimeter. Kung ato ning i-divide by our total area natay 4.793 centimeter. Kung ato tong i-plot natay along x-axis and this is our y-axis. Ug mao ni ang centroid sa ato ang figure. Diri na to nahuman pag-solve ang duha ka problem. Kung atong i-review, una kuha ang total area, next proceed sa x and y axis nga equation, and always remember, always yug ka mag-start from the origin sa imuhang x and y axis. Sa akong next video, mag-solve ko another problem nga related sa centroid of an area. See you in my next video.